Katapusang hugna sa Project Lunhaw sa Plaza Divisoria sa Cagayan de Oro City na humana. Water fountain tunga sa parke na himong atraksyon. Ani report ni James Paulo Yap. Formal na nga gibuksan sa Cagayan de Oro City LGU ang katapusang hugna sa Project Lunhaw nga nahimutang sa El Pueblo Monument sa Plaza Divisoria sa Cagayan de Oro City. Mas hamugaway kini kung itandi sa karaang itsura ni ini. Nagpabilin gihapon ang mga kahoy tunga sa parke nga nahimo ng kabahin sa kasaysayan sa maong lugar. Pipila ka mga Cagayanon ang gilayong gipahimuslan ang pagpasilong sa kakahuyan sa parke. Amugaway nga medyo makarelax nga itong huna-huna ug naa tay mga dumdumon nga mga solbaron nga problema. Nahimo sab nga atraksyon karon sa Plaza Divisoria ang water fountain nga gimuntar sa tunga sa El Pueblo Monument nga kabahin sa katapusang hugna sa Project Lunhaw. Matag adlaw paandaron ang water fountain sugod alas 5 sa hapon taman sa alas 10 sa gabi. Ang kinatibuk ang proyekto sa Project Lunhaw gipunduhan matud pa sa Cagayan de Oro City og 60 million pesos. Lakip na niini ang water fountain. We observe lang lugar ba prank nga kanang decency, and then kanang yung the usual nga what we do in our homes. Bisita na to din sa park, no, sa Divisoria, because the park is for everybody. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.